kabalo ba ka nga karong Pebrero ning tuiga nakasinati na tagkakulangan sa ulan lunot sa pagdeklara nato sa pagsugod sa El Nino. Diin nakasinati ta og 33% nga kakulangan sa ulan sa normal nga ulan nato nga madawat sa buwan sa Pebrero nga katumbas kini sa 26,500 cubic meter or 132,000 drums sa kada usa ka kilometro nga area. O karong Marso, nakita nato sa sugod sa pitsa 1 hangtod karon nakatala lang tag usa ka adlaw nga dunay ulan ug mubo kayo sa 0.4 mm. So bantayan nato ni kapuso kung magsige ni ana atay issue niya nga assessment nga gitawag nato og laing level o mga kadaiyang level sa gidaghanon o intensity sa kakulangan sa ulan nga dunay lain-laing criteria. Sa dry condition, isyuhan ng lugar kung makasinati kinig duha ka sunod-sunod nga bulan nga below normal, diin ang kakulangan sa ulan 21 to 60% sa normal. Ang dry spell mas grabe-grabe na, tulo ka sunod nga buwan nga nakasinati og below normal ang usa ka lugar or duha ka bulan nga way below normal diin ang kakulangan sa ulan more than 60%. Ang drought may pinakagrabe nga ang usa ka lugar makasinati og tulo ka sunod-sunod nga buwan nga way below normal or lima ka sunod-sunod nga buwan nga below normal. So mga kapuso, mag-amping ta kaya nga itong forecast karon base sa gipalabas nga Climate Forum nga itong Febrero 20, ang Cebu pwede posibleng makasinati o dry spell. So magdaginot ta og tubig atong i-maximize ato ang daily consumption. Dinhi lang kutob mao kadtong pinakaulaing kalambuan sa dagan sa panahon. Gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas DOST para sa Balitang Bisdak. Al Kiblat, maayong hapon.